Closed doors, I'm a fool for your love. Sige, una na. Uy, may sumakay. May sumakay, sinong kwan? Five, ali five. May Ay, sumakay sa akin. Ali lebe, dala na dire be. Five, ali five. Ano sa akin? Dire. Adia, sulay doon, Adia. Này, món này Sige cái na, tô una thì na. ạch tô thì cục bột nằm mơ chứ phò. Ôi phò, ôi bọc rồi. Ôi, nấu chim tô mặc bột. Tara. Tara. Sa muka di style na eh. Uy, Gilbert, sakay. Bert, tara. Sakay dire. Larga na. Ito mga buang ito. Uy. Si. Oy. Ay, panglot dia. Hindi, paglot Bert. Larga na Bert. Ligsa na tala kung isa. Pinumatay ay buang. Mo pinisakay sa ko ah. Uy, may. Ay, si by birthday mo nisakay na ulit eh. Bin mo yun o. Pinisakay sa ko, ano na Oo, mga ibang lahi. Patay noon siya. Una naman ito. Napatay. Kaya manghil sa ko. Napatay isang ligsa na mo to. Ako'y panghil. Mag-hell. Sige, pag-hell diha. Itag hell. Ikaw panghil. By Bernie, Una naman dito, tingog una ba? naman. Tingog. Ano sa kanan dia? Tingog ba? Ano ay sa akin? Tingog ba? Tingog. Hilo makika. Hilom? Una na ta nila. Oo, una na ta nila. Una na kayo. Ito pang Kanina ka Minaw la. Ino na mo minaw ra. masig na upload din eh. Wala na diha, wala na. wala pa na de. Tara. Press mo pa na, yapon ka press. Oo, siyempre. Ano ko'y crossbow dito? Ay, crossbow na ko'y granada ba? Nai-contrast building ba? Ano sa mga galag mo ko? Ay, ano ko'y crossbow ba? G-launcher na lang. Crossbow boy ba? Ihab ko ambak ka eh. Ambak. Di kayo doon pa, tukod pa ng tiil. G-launcher. Where na you? Dili siguro uso ng bag renovate ang bag dire BUG dili BAG. Asan na itong mga kauban na ni? Asa mo? Mas out. By Bernice. Mas out. Tara, manlupad ta. Oh, mana ka diha? Mas out. Ay. Dito to. May tag nasisin si Boy kay bukalista to ba doon pakantahon to. Ay, sorry. Ari, bye Bern, baba na bay. Oh. Kana. Ha? Gusto ko na kukuha. Bay, basig na may makita ndi ang G-launcher bay. Kuhaan nyo bay kay gamit yan na ako bay. Ako may ganahan kaya na. Ari na dali. Tagsa. Dalagas tuod tama. Paluparo na eh. Ayusay. Ay, Burn, lapas ka. Hindi ako ah. Tok, bay. Sige. Ba? Sige, nakoy choke dali, nakoy choke. Sulit look. Nakoy look pula. Chok na lang, nakakita ko dito. Sama. Oo. May pusil niya, Bernie? Matay niya akong pusil. Crossbow o pag-G launcher. Sumay ko ano ni? Sumay gamit ani?
Asaman mo? Where na you? Subida mo, subida. Libre. 2-3, sakay na. Times 2, pre, bay. 2-5, Si bay na ko bay. 2-5, asaman mo? Bay burn sakay. Yeah. Yan. Oy. Uy, ayaw. Bay burn, bantay-bantay, tanaw-tanaw, kilid-kilid. Sabiya, Sino yung kontrol? sabiya ro dari. Dapat. Nasa ko. Ako ang nahali. Loop dahil loop na Basta dahil. kayong naikontra by Bernie. Sama extra medkit ya, bay? Times 4 dari, oh. Pet bay. Dahil gusto ko. Asa? Okay, ikaw na ko. Buha nga laina to eh. Ano sa to? Bag siguro to no. Pula akong screen ba? Cancer na. Buha to eh. Kaya wala ng cancer. Si Kwan, si Big Boy. Ako. Number 2. Dan ano lang ako dito. Bay Bernie, nakay Granada dia bay? Ha? Nakay Granada dia. Wala nyo ba? Kita ko gano'n. Ay napay bala crossbow. Ay no. Nakibala crossbow dari 20 ako. Dakana uy, ayos sana eh. Tapoy Granada. So na. Tara bay Bernie, sakay na bay. Sa ilayo na kita sila ha. Pakitanggal yung mark bebe. Ayun, Yung libog ko. Ay nabu. Naka extra times 2 po. So sakay mo. Kasi gusto balag SMG dia. Wala. Bert, tara. Nana ko Bert. Salamat kay Bert. Nana ko. Tara na, kuyog ka. Bay Bernie, nakay gasolina bay wala. Gasolina hay bay. Isara ta sa kanan. Right mo. Ikaw lang sa drive bay Bernie. Sakay mo dire. Mag-heal ko. Sakay mo isara ta. Drive bay. Dire. Bay Bernie, drive bay. Sakay mo dire. Oy, wala yung mga ayaw. Sakay mo. Sakay mo. Dire daw. Kaya ambil ng 4 times mau, inaog ng 4 times mau. Inaog. Granada po bi, Granada. Araw. Kaninchok. Ilabay na ko ninchok ha. Kana chok, kana bebe. Oh, sige, salamat. Tara. Di ko mo drive, kamu heal sa ako. Tara, abanti na. Siya may driver na eh. Yatis big boy. Hala, nabiyan. Ayan, nabiyan. Aman to siya ko. Bert. Sige, drop ng Granada. Tara. Kawa ako na may drive noon. Di ko drive. Pero siya, mag-hisa ko. Kung mag-drive. Sige. Ano yung nabiyan no? Mitag muda og matani back to back win ba? Kuha ng drops, ako ng kuha ng drops. Pilit. Ako So, rin na. drops pambata ng drops. Kuha. Kasi may driver nila eh. Big boy. Ako. Yati simple mo ako. Sila. Naikuan daw. Ay grenade launcher.
Di ko na. Ay, na. Uy, cancel. Isa. Sige, banti na. Ibutor-butor po na ako iluha gasolina diri. Ako sad. Perfect Lapo ba, ko uy? isa. Lapo ko isa. Suso mo ko itarong grenade ni style ni. Sige lang. Sige na. Asang ta padulungan eh? Ano rin? Kinsa pa na grenade ha, bay? Gilid Ikaw, lang, mga gilid. pangatag mo. Oy, pakilid lang. Wala na ako nang pagas na. Pagilid lang, gilid. Ikaw, bay, Bernie, nakay-granada diya. Ha? Nakay-granada diya. Order mo, kung mo. Putos ka na. Sana. Sabay. Narok. Balik. Suka. Di balik, uy. Gilid lang, gilid. Gilid lang, gilid. Okay. Bay, Bernie, nakakabay? Nakakabay? Nani ko, throw. Sakinan. Throw. Sakinan, bay. Ay, tao. Sige. Sambos. Nakay-grenade ha, nakay-grenade. Kalabay. Tara. Ay, Naugkom. Nasbalay. Oy, gas. Naog masito ang break. Butang na gas. Nagbutang gas. Ako nagbutang gas. Naman sa akong kontra na akong naman sa akong tubangan ng kontra dahil ako danagan ako eh. Hapa noy. Hapa na noy. Ay laga ko eh. Nice. Granada, kolektada yun. Asa na mo bay? Nay, midkit Hilom yan, lagi mo. midkit. Wala ko yung midkit eh. Nadi, dress ako mau. Sa ako mau. Dali, hadlot. Na yung abot. Dali mo. Nagbaril na. Dali sa loob, oh. Sa loob. Ay, bukak mo. Ito daw, naibigkit daw. Bikit. Tulo na. Idap na ako. Bibo. Ay, pupusa. Jawa, gaduro kong pusil gan heba. Namday sa akong tubangan. Ay, sa gaduro kong kapahapa, bay. Ano sa akong tubangan dahil ang kontra dahil. Nada sa high ground, no? Tumaga po silya. Ay, Bert. Hawa na, Bert. Bert. Retreat, Bert. Ay, grabe ka lag, eh. Hadapit. Kaya sa pa, high ground. Pusil ko, yawa. 345. Ay, unay, pagid ko. Uy, sino to? Ako na, manta. Ako na. Sorry, bay.
Y times 8, nakita ninyo dia? Yawa, gini maunay. Giyatay kayo. Sa mukha ka nang maunay eh. Kompleto pa tanaw. Kompleto pa. Yummy eh bay. Bird ni, diskarte bay. Ano, patay na ko ba? Nakapatay na ka? Ano, patay na itong nasa. Ayos ka bay, ayos ka. Nadre, Nadre, sa kuha. Nadre. Sa kuha. Oo. Nice ka, big boy. Knockdown. Katag. Katag, wala magpukan na. Ayaw kuan. Isa na lang nakabuok yung mga amaw. Isa na lang nakabuok. Ayaw dul. Isa na lang nakabuok. Araw na. Tuara, daog bay.